kira-kira. Ito, slot sa ginamos. Oh my God, kadaghan. Ay, wala. Labot, ginamos. Hello? Mangga. Tunaon! Mango, mango. Hello, kalami. Pagkapin na. Dali, sipin. Wala, may kuha ng ginamos. Okay, sunod. Okay. Okay. Iba. Oh. Malia. Diyan kita pala. Palia, guys. Pasit kanton na ako, abe. Ayun. Palia. He's going. Padul, day. Asa sunod? Ate Mira. Ate. Oh. Next! Oh my goodness. Paita, uy. Lipstick na ba siya? Okay. Okay, next. Next. Coke lang. Pansit na Kasi kayo yung kuwan. Pansit! Kami ani, oy! Dagi naman! Sisa na all! Dala dito! Tara! Ay, dala to diyo. My God, Lord. Kapangin na lang. Yung, hindi mo buka. Kikiyakan naman sa kulpuranan. Kami lang. 1, 2, 3, go! Ginabay. Ampalaya! Dala kamay. Padul, din na higit. Si Angeli sunod. Ako sunod? Oh my God. Okay, sunod. Nawala ang limonsito pero naiba. Wala takas. Oh, yeah. Kanton. Na-all. Sana all. Ulit. Usa ka ulit. Sana ikaw. Loya na. Baso na ito. Baso na. Higit sunod. Ulak bangko. No. Muna yung ganinad ba? Mura. Oh, Oh my God. So, ganito tanan? Or? Hindi na pa. Gamay na po. Yan na. Ako sunod daw. Ano gani? Gungit atas kamera. Oh my goodness. Oh my God, parang kayo. Kita. Look. May takot na lang yan. Oh, kasmita. Kapal! Bombay. Sino sunod? Sunod. Manang. Ikaw, Philip. One. Bigi. Ikaw. Black to me. Dubayas ko, eh. Kok na kong tirada ni Pasit Kanton. Ang bombe, doon, kapal ang gamit. Iba na ron. Iba, may ka na ni gamit. Yes! Saging, oh. Uy! First time. Oh, sorry. Next. Wait, I have my was here. Kalain mo. Ay, pagkanit ko ako nang saan eh. Iyo, okay na. Pero na siya. Kaya magkinaog bilang. Okay. Luoy mo sa lamang kasayat. Go. Ikaw na. Kapal banana. Wapara ah. Okay, next. Wala, wala ko lipstick. Wala na. Kokbe. Kaliyag yapon. Kok lang. Palia. Kape! Wala kape! Ginamos. Ginamos, oy!
Ay, sa, kutsara. Kasi Paris ginamos. Wala, wala yung Paris ang Ginamos, si Paris It's kind ang of ginamos. fruit, yeah. Sorry ka dahil. Lamian. Uy, ang asin! Excuse me, babe. Okay, next eh. Parata, oy! Wala man yun nabutang suka, oy! Oh, Challenge eh. Okay. inaaya ra! Kantong, kalame. Arang-arang kay! Ay, kalami ah! Uy, intro no. Pwede yun niya gawan. Ah, charap! Sana all. Charap? Ikaw, ikaw na. Okay lang kung kaya na, kay balag, di ba kay alam? Wala. Wala kayo nahalang kayo. Saging! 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 Wala saging yun! Effective day, no? Saging, saging. Saging, saging. Alam man di ayo. Ay, sige, sunod. Effective kayo ang saging, ha? Sana all. Next! Next. Baboy. Napatay, baboy ko nung dahil. Iba! Sino kamatis? Yes, kamatis. Pagwapa na dahil. Kamatis mo Kami ka na nanas kinamos ang kamatis. Do, makasala ka diha. Ay, dili to ating alam. Ikaw na nagkanton, B. Nagkarito. Ay, salamat. Kinay balaw? Nakasaging. Nakasagin na kita. Pinda ko yung mukbang. Next. Next. Tisaman. Ay po, Margaret oy. Manako. Margaret. Margarita. Taday. Taday. Good luck. Ah, la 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 la. Good dapat do. Ha? Nako, Mary, di ba ang iyo? Mari mangyo. O ano alaman das kamatisan ari des ko ano? Kalunasan? Pure. Mangga. Mangga. Nakasagin. Ay napuntahan po kalog kape. Ay ako po ginamos kipitin parata. Ano lang ka sa paliya, good? Manamang ka sa kuan. Ano lang po effective ni. Effective ni. Kalante? Yeah, gani. Uy, basig bal. Kasi magkahig ni mutanan, ha? Effective job. Asa na ang kuan? Wala. Usa na mga hit ka. Ay, gulo! Adala nyo! Adala nyo! Sinikon na na yung maaari to sila yung na ako ito. Hindi, hangon pa dahil. Kadupangan mo dahil. Oh, mayroon pa. Kadupangan mo dahil. Next. Apay ni? Yo! Swerte kayo. Gihalangan na ba ko? Giuhaw na gani ko. Ito mo lagi na sa kopi. Ito mo sa kop. Ayun sa pali. Palihan yun na yun. Diba? Oh, lagi ko. Paliyan na sa. Kok. Kailangan na sa pasikatan. Kailangan na gali ko. Kaya lagi sunod no. Alam do. Gamay lang. Pwede gamay na sa balugay mo. May pa'y kilatak to nagugtaman ko halat pag ito. Kok na lang di kulang ano yun. Kaya lang nakayo ang pansit. Sorry. Ikaduha pa na nakakain na lang nakaruka. Kalimot sila. Next, next. Nakayo do. Kamot pa nag-block pa. Ginamos! Ginamos! Iba! Ba! Mangga. Mangga. Pabor. Bye! Ano dyan? Murag iparis naman niya ako eh.
mangga ka. Sibuyas, kamatis. Tunaon. Kuman. Aslom, gutom. My turn. Uy, paim na taon ko ko. Ay, tubig diri oh. Uy, baka na sa dam taglamig grabe. Ginamos. Kagao na nito na no. Kinamos na yun. Gawa sa iba. Ay, Diyos ko, tabang. May gani, uy, sige. Si Margaret. Ah. Your turn. Ginamot. Da. Sa'yo. Puni pa. Di. Uy, ganahan ako magkanton. Palihog lang. Ano ito doon sa kanto pas ako ganina. Ito doon, ana nag-trick. Ana, di- Ana ni, alis to. Kanay, kanay na pwede usapoy. Wala to. No. Okay. Ngi, balik. Chance. Di na makanton ron, mag-iba na na ron. Balik sa iba, Ron. Ako Di ka na mo na siya. Hindi ka nag-iisa, dear. Gaway lang kay pait. alam ko tagain tag paet, tag kana ginamos. Tubig, be. Dili, wait, tumitay. Oy, wala na ba na ito, guys. Adi na dili sa koka na. Hindi mo daw eh. Adi ba talaga? Aray na ko itungod kay. Human naman ko niya. Sige, padayon. Diha, manggyan po na paingon, Ron. Oy. Lili, ara sa iba. Paet og Diha na po na paingon. Ako naman kay siya man nagkaroon ganina. May kutsara, day. Ya, ini day. Tara to kono dono day. Ganina ako sa papuro day. Hoy, sabang puro sa'yo. Sabang ako. Gihatag mo ganyan, dear. Ano niya to? Daw-daw, baby, dear. Pachos. Ah! Uy, ginoo ko. Ay, ako dito na ma. Ayun ako tagay ginamos. Ano na? Ano tayo mo ay? You know what's the worst for me? It's the palia. Look! OMG! It's kinda magkaroon na. Palia. Palia. Hello. How did you do it? Oy, maayo no. Up. Ay, as in. Ikaw yun ang pinakamalakas. Kasi na yung ala ni Miggy, diri. Wala, day. Ang mula, day. Katubangan mo, day. Salad. Ari ko sa kokbe. Kaya ang kahalang mura na yun. Ikaduha mo po din ni Miggy day. Oy! Kok! Kaya lang na kayo nyo. Asa man na? Paliya? Palia. Forward, paliya na. Naroy signal, very mix. I hate it. Di pa di ra kayo mo na kung ano ani kung naong gay. Di naman siya. Kuya mo sa ginamos o ayos, ginamos na yun. Ali ginamos. Para dagoy. Welcome to my life. Next. Insan. Uy, dili ko tigkaon ani promise. Mut lang. I swear. Unless ako pa yun. Lamig ba yan siya? Lamig ang good t-shirt. Ay, nakakok ako makapagdi sa kokron. Pupoy, nagkakook na to, no? Ako na karon ako na. Uhaw na jud kahit dahil sayawi sa J. My pay. Always on my mind. Okay. Malibat ng tanim mo sa lamig. Gi. Oh, next. Mag-coke, babe. Diri nga po. Dira. Okay na day kada pansit kanto na to mong kamatis. Ang problema nig makape ni Ron. Coke! Kamatis. Ay, Oh, yes, day.
Favorite ka. Nga akong luyos. Ah, Margarita, ikaw na. Ate Margarita. Ikaw ba? Mo ba di ay? Ah. Ano, lagi sa Triday, lagi sa Dagoy na. Ah. Okay. Please, Canton. Ka-cute sa TV nila. Nagamit pa na niya TV Plus. No, soging no. Yes. Di ka mapas mo na sis kay wakay paniyot to sis. Okay. Ako na magiatas bata ang sobra. Ako na magiatas bata ang sobra. Kay kaundo sila. Long live. Ano ka ba? Sagot. Palpapapal. Okay, long live. Okay. Madayon long live. Saha. Oh, be. Sabot ka ha. Teka ha. Paborisad ko no. No. Ayay. Ayaw pa, Virginia Baliya. po. Ayaw! Boy! Ayaw sa'yo! Uy! Ayun sa kapiling ko no, day. Maluwi ka. Ay palabihi kay kuan ra ba kay na Your kidney. ang kidney ana. Bakit di kayo ko day kung pagkaso? Ako nga po. Adlaw ra day. Ako nito, tulan ha. Pero day. Long live pa ya ka day. Daaw ang t-shirt long live. Dugay jud kay mamatay. Oh, next. Ani, ako pa jud ka ani. Huwag na ako na siya. Ah. Kana kay gitanong ni mas paliya ginaron. Paliya. Paliya. It's kind of mango. Oy, 18 minutes na atong video. Yeah. Mag last 2 minutes ta. Ge. Pila na day ko to. Share. Ha? Hindi na sa to. 15 ra unta. Lugi na pa mga unta. Kok ako. Ge. Kok dayon na to. Kok lang Paliya gyapon. Wala ko, dili de. Wala ako. Paliya. Wala nakakaw. Mga unang I know that you can cook me until Bikasan. Ay sus hindi na madala na kay Ginoo. Adili angay ka noon. Hoy, nakakuha iba. Wala rin ako iba. Angeline. Okay, next. Ang iba ba? Wala nakuha eh. Gusto ko maiba niya. Gido, wala man tanagi. Ba't Last round na, last round. Last round yung iba pa dyan. Late short pa dahil. Oh my God, kape. Dili, uy. Ginamos. Kape, day. Oh, nailang bagay na kayo maya. Dila, rabbit. Adele ko taon. Ayun, butaday. Ari day. Saan mo na? Ko taon. It's kinda Kilawon? deep. Ano lang? Una. Dili lang. Higa ano ba? Una na nga mikmik day ka nang mikmik ka suyop day ba? Kape. Sarap. Sarap. Puta. I think ako yung makuha. Ge. Ako yung makuha. Day, bayin na may magkukaray. Bayin mo day ha. Sana Ano ni? Ada berbububa yung dagway ada day. Ato bang relay? Bububa yung dagway. Ato bang relay? The Margaret. I'm okay. Lumoy. Iba, pamoy. I'm okay. Lumoy. Last round. Mangirig sa Okay. Okay ba? Ba, dayon. Ay, naya.
Inablihan na. Hina naman. Kaya na ay. Ay, nato-trip-trip. Inay-inay. Inay-inay na to rin, inay. Ay, may inay na. Ano na, trip-on. Yay! Kamura ko si trip. Kok! Mahili yan, may kakuha. Lagi? Ay, Diyos ko. Kanton. Wala pa, no. It should start again. Okay. Yeah. Bye. Sige, go. Ikaw, para sa iyo. Wala si Rick, wala si G. Huwag ka ba tadi? Balas lang. Ah, ganda. B. Kisay last. Wala na. Ano? Dili, no. Si ate Verson. Ate, my God, cooking tao. 30 minutes gina to video. 1, 2, 3. Ay! Hinahinay po na ako. Ala, di na ron ha. Ala, di na ron. Ala, di ito no. Ano? Si ate may lang. Sige, last si ate. Uy! Okay na lang kay at least kon. Nakakaon ko sa galing mo saging. Nagka-trip na sa kama. Wala lang trip na. So, Noy. Ang sa'yo feeling sa kape? Noy, saging Noy. Ang saging Noy. Oh, kumusta? Arang-arang ra kay wako kang iba, wako kang paliya. As in good. Good! Sabi mo, may focus, uy. Ano? Di ko mo sugot. Ate. Di ko mo sugot, ane. Chiboga na! Wala ko gipat. Oy, mga bata, pwede na mo mga on.